koon, one Snapchat. Kau na nga, Marco. Wala may ano na, bang takta naman ka. Indigaan na kayo, no? Uno? Pagulat ba? Una. Gugulo? Gugulo ako? No, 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 no. Wala. Paano yung mga batos? Hindi na ako mga kawal. Iiwasan lang na bendita. No, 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 no. Hindi gana. Kasi hindi sa pagdili, kuwan. Itong kuwan yung original. Dama, Jud. Lang, bisa ko lagi. Mao naman na siya. Ano, nag-master sa na. Hindi ka di ay. Ikaw na. Napit dito pikiran. Ay. Ate ka kayo ito. Tawa. Boom, panes. Boom, boom, panes, panes. Boom, panes. Boom, boom, panes, panes. Boom, panes. Boom, boom, panes, panes. Ye. Ye. Yun na yun. Lang din eh. Eh. Wala ko sa kagat. Oh, nagkaon siya. Hindi. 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 Ready ko. Ayo, gaman. Ano dia? Apa ya? Oh. Ba. Luya na kayo na, luya na kayo ba?
Sige ko dia. Yuk na. Mana? Rasa mo? Eh, Ulay. lama. Ulay. Lama. Takar magasa na. Oh, balik na yan. Ay, wala to. Dito. Nah, joker nga ako na Hey. Ano lang imagine yung oo man sana to kay mama ko darating ko ini Sa pa na dia. Pali, din na. Asal ka? Kauna ko. Laksa. Wah! Laksa. Kauna. Laksa. Hold up. Hey. Oh my. Wah! Sikat. Oh, no, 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 no. Ano mo ma? Kaya kita, piyawan ni kanda lang daspad. Ako maluspad ka Ay! na nakuha ni. Anak, piyawan di ka yun. Ate na, kunjud ko kunjud. Ay, wala na ko nasikat ato. Ngalam, nagkadaog lagi ka. Lagi. Piyawan yun ka. Winner. Saan ka? Saan ba na? Katulong, hindi nang daog na. Naklaro yun. Mo istrik kag katulo ah. Yan. Hey, wala kay kakadaog sa kuan gani, di gana. Di mo ko bulo. Diloy, maura man na. Maura guna sagot. Diloy, na siya eh. Ayoko na. Okay, ikaw na.
Yug na! Wala! Na! Yug na! Yug na! Ay, maliyogin mo eh. Dapat ang good. Dapat ang good. Dapat ang good. Yug na! Yay! Ano na? Oh, anak kasi kaon ka. Anak kasi kaon ka. Anak kasi kaon ka. Ano yun? Asa ka? We are the champion, my friends. Till the end. We are the champion. Daan na daan. Ang yabis kaya ikaw. Daan mo na. Hindi ako ang istorya ha. Saan na? Saan na? Saan na? Yan na. Kikalawang na. Saan na? Saan na? Saan na? Saan na? Ay na lagi oh. Hildi lagi ka. Saan na? Ibalik ako lang mo dito pa. Ay dili na. Ako nang naadri ang kapangyarihan sa kong itom. Wadyo ko wadyo ko hilo. Itom dyan ang ako. Dito na mga kawal. Yang wala wala din isa din ni. Pila na wala ni? Pa? Takak ang kukupat. Abot na.
Na. Na. Wah na. Wah na. Wah na. Kaunon na. Kaunon na. Kaunon na basta doon na sa damahan. Taka naman ka. Pwede na mo balik oy. Doon na sa damahan. Na pwede na mo balik-balik dia. Basta doon sa damahan. Okay lang na nana. Tingkay. Listen na, mau na. Daman na jud. Ikaw. Wag mo ganin na yadaman. Nara ganin na draa. Dupol man, naunsa man ka dupol man. Kaklaro ato. Wag gani dupol man. Kaklaro ato. Sama na ito di ay. Gi. Lalu. Ay. Gi. Gi. Nah, pating lagi na ron. Yan lang kayo makulong na. Pating, no? Yan lang, kayo makulong lagi. Oh, kauno na gid na. Pwede na nga na. Oh. Atay na eh. Uy, dili na pwede. Uy. Kuha na gid na, oh. Kuha na gid. Subscribe my YouTube channel, Janrex Space from YT. Nga, naka-subscribe, like, comment, and share, and on notification.